Mga igsoon, karon adlaw Sabado, October 22. Dili gyapon ko makahatag ninyo og misa o nang maghimo ko niining pamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Niini sa adlaw, adlaw Sabado, ang atong gipasidunggan mao ang mahal nga Birhen Maria isip modelo nato sa atong pagsunod sa kinabuhing Kristohanon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, "Tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila." Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. "May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, 'Tan-awa ra, 3 na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta.' Apan ang hardinero mitubag, 'Pasagdi una, sir, bisan niining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini.'" Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So niini karong atong ebanghelyo, mga igsoon, sa konteksto sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, murag ang gipasupot nga pagtulunan nga kining kamatayon dinhi sa kalibutan dili diay ni tinuod nga kamatayon. Unya, kasagaran ra ba nato mahadlok kita aning kamatayon sa kalibutan? Unya, di ta mahadlok sa tinuod nga kamatayon. Muna pag-ingon sa mga tao, "Lord, ang kadtong taga Galilea gipamatay, kadtong natumpagan sa tore nangamatay." Ah, mga sad-an man gud to sila. Ang gusto ni Kristo, mga igsoon, nga dili nato isukod ang kamatayon diha sa atong pagkamakasasala nga mamatay ta aning kalibutana. Kay dinhi nining kalibutana, ang maayo nga tao ug ang dautan nga tao magdungan ra gyud kamatay. So kanang imong igsuon nga ilugan kay giyuta, kanang imong silingan nga libakira kaayo, nya ikaw nga buotan kaayo, magdungan-dungan ra mog kamatay. Ang pari nga nagbinuotan o ang pari nga buangon, magkadungan-dungan ra nagkamatay. Mao sad na ang nahitabo sa kinabuhi ni Maria. Si San Jose nga buotan kayo, namatay og sayo. Wa pa kaabot og mga 40 tingaling edad ni Saint Joseph or 45 ba kay edad ato, namatay na si Saint Joseph. Unya si Maria, sila na lang duha ni Jesus. Si Jesus nga 33 pa edad, nga buutan sad kay nga anak, namatay og una. Si Maria na noy naawahi. So, mao na ang atong pamalandungan nga ang kamatayon aning kalibutana. Dili ni mao ang tinuod nga kamatayon. Si Kristo miingon, "Kung dili mo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay ra gihapon kamo." Ang meaning aning maong kamatayon para ni Kristo, kana bang kamatayon nga bunga na sa atong pagpakasala. In short, kani di ay makasala ta, mura na ta nagpatay sa matas Ginoo. Muna, ang patay ato ginang atimanon. Mao bitaw na bisag unsa kabuangon sa tawo mamatay, eh, di ba? Ato ginang sigihag daig. Inig eulogy ana, ang pulos gyud nindot mo'y atong tan-awon kay mahadlok tang mubugal-bugal o musultig mga bati sa taong patay. Nya unsaon man nato pag-translate sa atong kinabuhi? Ang paghinulsol di ay sa atong mga sala, mga igsuon, mao di ay ang paghigugma sa makasasala. Kay kining atong sala, bunga ni sa atong pagkalagot, atong paglikay o atong pagsalikway sa atong isig ka makasasala. Kanang atong isig ka makasasala, patay na na siya. Unya kay sa atong konteksto dinis kalibutan, di man kita mo istoryag bati sa namatay, mao sa na atong buhaton sa makasasala. Muna si Jesus, si Maria, wa gito magsultig bati ngadto nilang Judas, ngadto sa mga Hudiyo, ngadto sa mga Pariseo. Ang gisulti nila, kamatuoran. Wa gid sila mingon, "Mga piste mo, mga dautan mo, mga matay paunta mo." Wa sila manunglo ana. Ang ilang gibuhat, nagpailob para nila, nagtabang, nagsangyaw, gisultihan nila unsay maayo. Muna kini di ay kamatayon nga tinud-anay, mao di ay ang atong paglunang sa sala. Ang kamatayon sad nga dili ikamatay, mao sad ang paghinulsol sa mga sala. So mamatay ta dinhi, nya kay wa man tay sala, naghinulsol, mabuhi ta didto sa kinabuhi sa langit. Mo na unsa may atong buhaton? Atong unahon pagkabot ang mga butang nga makapawagtang sa atong sala. Example, hay may makapawagtang sa imong sala, ang paghigugma sa kwarta o ang pagpaambit sa kwarta. Okay na na. So ipaambit ang kwarta, murag minus kag sala. Tiguma ang kwarta, adaghan kag sala. Suko man ka. Dali man ka maglagot, dali ka magduda. Hay may mas makapawagtang sa kamatayon nga kuan, ang paghigugmas kaaway o ang pagdumot sa kaaway? So arita sa paghigugmas kaaway kay di man na siya makapahatag natog sala. O uban pa natong pamalandong. At testingin na ninyo karon diha sa inyong panimalay. Hay may makapawagtang sa sala in relation sa imong anak nga tapulan kaayo, ang pagsigig yaw-yaw o ang pagsigig atiman sa imong mga anak nga wa lang gyud reklamo? Basin ang pag-atiman gyud sa mga anak. Adi gyud basin, mao gina siya importante. Nya ato ning itudlo, nganuman kay ang matag tao pinangga sa Ginoo o gustos Ginoong di gid ta mga matay. Kanindot unta kung mahimo gid ni nato. Dinhi bitaw sa atong parokya karon, kining pagpamalit og slot sa atong isig katawo, mao ni ang paggamit sa kwarta nga makapaminos sa sala. Mao sa na ako, sige gyapon kog baligya ninyo og slots. Di lang ko ka-update karon, basin ugma, adlawng Domingo, ma-update mo. Ubay-ubay na gyud tag halin tungod ni sa mga tao nangandoy nga makaangkon og kinabuhing way katapusan pinaagi sa Mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa atong simbahan ni San Vicente Ferrer. So mga igsuon, ang kamatayon ato yung timan-an, dili ni tinuod nga kamatayon dinhi. Ang tinuod nga kamatayon mao gyud ang kamatayon sa atong kalag tungod sa atong mga sala. So biyaan nato ang sala, din agid ta mga matay. God bless.